Akong dado ng mensahe ni Buntaga, God's purpose for money. Ang katuyuan sa Ginoo sa kwarta. Abi nimo ang isa sa pinaka sikat nga topic karon sa kalibutan, ang kwarta. Init kay isgutan ang kwarta. Matag asa nga aspeto sa atong kinabuhi, kategory sa atong pagpuyo, nag-involve gyud og kwarta. Gani sa Bible, more than 800 times na mention ang topic about money. Isa ni sa mga ginahisgutan gyud og maayo sa atong Ginoo gikan sa Old ngadto sa New Testament ang realidad sa kwarta. Ug gani sensitive hisgutan ang kwarta sa pulpit. Pero nasayod ko nga kinahanglan itudlo ni nga topic. Tuod kay halos tanang aspeto sa atong kinabuhi nag-involve gyud og kwarta. Ug kung di nato ni tandugon, di nato ni hilabtan, dili nato ni tan-aw no sigingon sa Bible nini, mahimutang inosente ug ignorante nini nga principle. So this time atong tun-an ang purpose nganong ang Dios nagtugot nga kita makadawat og mga salapianon nga bahin. Ang kwarta pwede siya mahimong blessing, pwede pud siya mahimong burden, pwede pud siya mahimong isa ka cursed sa katao. Mahimong blessing ang kwarta once magamit nimo ni sa insakto nga purpose. Once ma-serve nimo ang purpose sa Ginoo nini sa imong kinabuhi. Gani ako witness kog mga tao nga gibless gid sa Ginoo materially, financially. Nahimong blessing o inspiration ang ilang kinabuhi. Ang kwarta pwede mahimong blessing ni sa imong family, pwede ni mahimong blessing sa isa ka church, sa isa ka company o bisan asang aspeto sa imong kinabuhi. But at the same time, ang kwarta pwede po siya mahimong burden. Mahimo ni siyang gibug-aton sa imong kinabuhi once dili nimo ma-serve ang purpose nini sa imong kinabuhi. Ingon ni Paul, the love of money is the root of all evil. Dili ang kwarta mo'y problema, ang paghigugma sa kwarta mo'y hinungdan para ni Apostol Paul sa tanang pagkadautan. In fact, mahimo ning cursed sa imong kinabuhi once imo ning higugmaon labaw pa sa Dios. Ang kwarta pwede mo guba og relasyon. Ang kwarta pwede nimo bungkag og pamilya. Ang kwarta pwede mo guba sa imong integrity, pwede nimo guba sa imong kalinaw. Pwede ka magbaton og kinaiya sa pagka-materialistic once masilaw ka sa kwarta. Gani na mga tao nga adunahan kayo sa salapianon nga bahin, pero mingaw og magul-anon kay ilang kinabuhi. Tungod kay ang kwarta dili makapalit og kalipay, dili makapalit og kalinaw, dili ni makapalit og paglaom ug pagkinaiya nga mga nindot nga qualities sa imong kinabuhi. Ug labaw sa tanan, abi nimo ang kwarta, pwede nimo guba sa imong commitment sa Ginoo. Now, nagtuo ko nga ang pinaka-primary nga purpose sa Ginoo sa kwarta dili para i-bless ta. Ang pinaka-main nga purpose sa Ginoo sa kwarta para pag-test sa imuhang kasing-kasing. Testing. And abi nimo, ang Dios dili interesado sa imong kwarta. Dili siya wala sa nagkinahanglan sa imuhang kwarta. Pero interesado siya sa imuhang kasing-kasing. Kay kung asa padulong kasagaran ang imong kwarta, tua didto ang imong kasing-kasing. O kung asa ang imong kasing-kasing, naa diha imong kinabuhi o ang imuhang commitment. Munang best nga tool nga ginagamit sa Dios sa pagtest sa kasing-kasing sa tao, ang kwarta. Ingon ang Matthew 6:21, for where your treasure, imong kwarta, where your treasure is, there your heart will be also. Ang imong heart mo'y pinakasentro sa imong kinabuhi. So every time or kasagaran mo mention ang Bible og life or heart, nag-mention og nag-refer ni sa imong kinabuhi. In other words, ang kwarta importante kayo nga topic. Importante kay atubangan sa Dios kay mao ni mo reveal kung kinsa ka atubangan sa tao ug atubangan sa Dios. Now, abi nimo, favorite sa Ginoo gamiton ang kwarta para pag-test sa iyang katawhan. Moingon gani tag-test,
kasagaran mo sulod sa tunguna-huna, kato na yung mga problema, di ba, mo isgot ganitag testing sa kinabuhi, kasagaran, problema, mga kasakit, mga kawadon, di ba, kasagaran, persultihan ti ka, isa sa mga common nga testing sa tong kinabuhi nga wala siguro ta nakapansin sa panahon nga gitagaan ka sa Ginoo ug salapi. Diha ang isa sa mga bugat nga testing sa tong kinabuhi. Dili ta nang pagkupot nimo sa kwarta, answered prayer na dayon. Kay usahay diha nagsugod ang testing sa Ginoo. Munang dinhi ta kasagaran ma-fail sa test. Kay once mo receive na tag abunda sa panalangin, muhunong na ta sa pagdisiplina tungod kay para nato answered prayer. Wa ta kay balo nga diha pa lang nagsugod ang testing sa ato ang kinabuhi. Gani ang pinakalisod nga testing sa kinabuhi nasa panahon sa abunda. Yes, bulahan ka kung gitistingan ka sa Ginoo pinaagi sa kawadon. Mas bintaha na lang na sa gamay. Kay daghag mga katawhan nga miduol ug misurrender sa Ginoo pinaagi og tungod sa kawadon financially. Pero sultihan ti ka, mas daghan ang mga katawhan, mga Kristohanon, bisan mga karaan ug faithful na nga mga church members ang nipalayo sa Dios tungod sa abunda nga kwarta. Mas daghan ang mga tao ang nalayo sa Dios tungod sa daghan nga mga bahandi sa ilang kinabuhi. Now, ang update karon sa atong kalibutan, kung tan-aw nimo nga ato ang mga katawhan sa palibot, mas interesado pa ang tao mo attend og mga business seminar, mga meeting related sa kwarta kaysa pag-attend og mga Bible conference, Bible study ug bisan gani ang pagsimba. So nagtuo ko nga ang pinaka-purpose sa kwarta para pag-test sa imuhang kasing-kasing. Naitulo kadagko nga mga testing nga ginagamit sa Ginoong kwarta sa atong kinabuhi. Number 1, God uses money to identify your master. Ang master mo ni ang someone or something nga imuhang gialagaran, labaw pa sa Ginoo. Ingon ng Matthew 6:24, no one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. The word mammon refer ni sa money. Di daw ka pwede kalagad og duha ka master. And the second master nga gi-refer dinhi gawas sa Ginoo ang kwarta. Isa sa pamaagi para mailhan nimo kung kinsay imong master, kung kinsa gi imong tinuod nga agalon, kung kinsay imong tinuod gyud nga gialagaran, mailhan nimo na usahay pinaagi sa dagan sa imong kwarta. Kung asa kasagaran nagapadulong atong salapi ang atong concerns, atong priority, na diha padulong pod ang direksyon sa atuang gialagaran. Pwede ta mag-pray every night, every day, mag-mention ta sa God as our master. Pero ang imong kasing-kasing lahi nga master ay ang gipasabot. Pwede ka mohatag sa Ginoo hundreds of your resources. At the same time, pwede ka mogastog thousands, even millions para sa imong kagulingon lang nga pleasure. Ingon palagi nila, money speaks louder than our words. Na ingon ang Matthew 15:8, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. Yes, pwede ka nasa iglesia, nagasagit kag hallelujah, amen sa pangalan ni Ginoong Hesus, pero ang imong kasing-kasing posible nga layo pa kaayo sa Dios. And kinumdum ko ni Judas. Si Judas Iscariot, isa sa 12 apostles ni Christ. Abi nimo, gibaligya ni Judas atong Ginoong Hesus. Isa ni sa digid malimtan nga history, background ni Judas. Gibaligya niya atong Ginoo sa 30 pieces of silver. Ug ang equivalent na sa ato ang time karon, sama na sa 9-month nga salary so sa ka regular employer or employee. 9 kabulan nga sweldo. Gibaligya ni Judas ang atong Ginoo ni ana nga kantidad.
Ug makita nato dinhi ang tinuod o isa sa mga intention ni Judas sa pagsunod sa atong Ginoo. Nga isa di ay sa intention sa pag-serve ni Judas kang Jesus Christ tungod di ay sa kwarta. Abi niyo mailhan nimo kung nakontrol na ka sa kwarta, mailhan nimo kung ang kwarta na mo'y nahimo nimong masters once kontrolado na ka sa imong kwarta. Once ang nagkontrol sa imong time, sa imong energy, sa imong efforts, sa imong planning, sa imong priorities, ang kwarta na gani, siya na ang nahimo nimong master. Pero mailhan nimo nga ang Dios gapoy nagpabiling master sa imong kinabuhi once kontrolado sa Dios ang imuhang kwarta. For example, empleyado ka sa Jollibee. Example ha, nakay kontrata gipirmahan sa Jollibee. Ikaw isa sila sa ilang mga trabahante. Si Jollibee ang nagasweldo nimo every month. Siya ay naghatag nimo benefits. Ang problema, didto ka nagtrabaho ni McDonald's. Pwede ba na? Everyday didto ka nag-report, didto ka nagserbisyo, didto ka nag-overtime, naghatag sa imong kusog, sa imong time. Pero si Jollibee ang sigig sweldo nimo. Abi nimo in reality mo katawa siguro ta kay kabalotang dili na pwede mahitabo. Si Jollibee pay imo. Kasuhan kang Jollibee. Dili na mahitabo in reality. Pero spiritually, posible mao na gibuhat nato ngadto sa Ginoo. Ang Dios na nag-iya nimo, gipalit na kanya pinagi sa dugo ni Kristo Jesus dito sa cross. Siya ay nag-provide sa tanan nimong needs. Siya ay nag-supply sa tanan mong spiritual benefits. Gihatag na niya iyang kinabuhi dito sa cross. Ug deserving lang nga siya ang mahimo nimong master ug ikaw ay mahimong servant. Pero ang problem, kay posible lahi nga master ang imong gina-serve. Pero siya ang sigig supply sa imuhang need. Higala igsuon sa nakadako nga problema. Si Joseph sa Old Testament gitawag siya Joseph the Dreamer. Ingon pa sa Bible, sa panahon nga gidaog-daog si Joseph, giakusahan siya sala nga wala niya buhata, gibiyay, nagpabilin niya po siyang faithful sa iyang master nga maong Pharaoh that time. Sa time nga gipriso si Joseph tungod sa sala nga wala niya buhata, gikan sa authority sa Pharaoh, gipriso siya sa pila ka tuig. Pero ingon ang Bible, faithful gihapon siya sa iyang master that time nga maong Pharaoh. Uyang agalon. Si Christ, siya ang nag-angkon sa imong accusation. Siya nag-angkon sa imong silot. Siya nag-angkon sa imong mga sala. Siya nag-angkon sa imong pagkapiniriso. Siya ay namatay sa cross para nimo. Pero despite na ng tanan, wala na to sa tagaig faithful nga service. Deserving lang siya atong alagaran higala igsuon. Sa time nga ang Pharaoh na himong unfaithful, unfair kang Joseph, faithful gihapon si Joseph sa Pharaoh. Si Christ, never siya nahimong unfaithful sa imong kinabuhi. Never siya nahimong unfair. Abi nimo, despite sa atong situation, despite si mong kawadon, ang tinuod nga faithful nga servant ni Christ, mga lagad gid niya faithfully. Ang hinungdan nga nung bugat usahay muhatag para sa Ginoo. Tungod kay wala nimo gi-consider imong kagulingon as a servant ni Jesus Christ. Kung imong na-realize nga usa ka servant ug siya lang ang imong master, dili bugat muhatag para sa Ginoo. Usbo nako ni. Ang Ginoo wala nagkinahanglan sa imong kwarta. Dili siya interesado sa imong kwarta. Interesado sa imong kasing-kasing. Pero asa padulong imong salapi tua didto imong kasing-kasing. O kung asa ang imong kasing-kasing, naa didto ang imuhang master. Number 2, God uses money to test our faith in Him. Abi nimo, dili lang ang mga pagsulay, ang kawadon, ang mga kalisdanan sa kinabuhi maoy best nga mo testing sa atong faith.
Kay usahay ang kwarta mo gamiton sa Ginoo sa pag-testing sa level sa imong faith. Ang hinungdan nga nung usahay, sakit sa tong kasing-kasing ang mohatag para sa Ginoo. Tungod kay nagduha-duha ta sa iyahang pagka-faithful, nagduha-duha ta sa iyahang mga saad. Now, hinumdum ko ni Zacchaeus. Isa siya ka tax collector during sa time ni Christ. Ug ang tax collector sa maong panahon, known ni sila nga mga tikasan. Tikasan ni sila in terms of money. Pero sa dihang si Zacchaeus na malandong sa mensahe ni Kristo Jesus. Nikat-kat pa siya sa kahoy para makita niya nga itong Ginoo. Gipanaog sa ni Christ, kay nakita ni Christ ang kasing-kasing ni Zacchaeus. Niadto si Kristo sa balay ni Zacchaeus uban niyang pamilya. Ug sa diyang nakita ni Kristo ang pagtuo nining tawhana. Kay ang pagtuo ni Zacchaeus may resulta niini nga klase nga desisyon. Ingon si Zacchaeus, Ginoo, andam ko mohatag sa katunga sa kong bahandi, ihatag nako sa mga pobre. Ug kung naaman ko'y natikasan nila, ako silang ulian ni adto times 4 panako. Sa diyang nakita na nga klase nga faith ni Christ, ingon si Kristo, nining adlawa ni abot ang kaluwasan niini nga panimalay. Abi nimo ang pagduha-duha sa saad sa Ginoo usa ni ka klase nga sala. Tanan nga pagduha-duha nimo dili na genuine nga faith. Ug ingon ang Bible sa Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. So tanan nga desisyon nimo nga dili bunga sa imong pagtuo sa Dios usa na ka sala. Yes, igalig soon, usa ni ka klase nga sala nga wala kay nato napansin. Tod kay kasagaran ang sala nga tong ginafokusan katong mga dagko kaayo nga mga sala. Pero abi nimo, tanang pagduha-duha sa saad sa Ginoo usa na ka klase sa sala. Now, unsay tawag nimo sa tao? Kung naay usa ka tawong nagsigig hatag nimo pasalig unya dili gid nimo sa tuuhan. Di ba mo yung kawakoy salig nimo gud? Pero nganong wala man kay salig sa usa ka tawo? Kung magsige siya hatag og promise nimo unya dili ka kasalig niya, imong gipalabas nga usa siya ka bakakon. Yes, indirectly, once ang tao sigig saad nimo nya di gyud nimo sa tuuhan, para nimo usa siya ka bakakon. And indirectly maunay na feel sa tong Ginoo. Ang Bible na puno og mga saad. Daghan ka siyag saad sa imong kinabuhi. Ang problema nga nung wani na imong realidad sa tong kagulingon tungod kay nagduha-duha ta sa naghatag sa saad niini. Abi nimo ang Bible na puno og mga saad. For example, basahon ako ang Luke 6:38. Ingon ang Bible, give and it will be given to you. Hatag ug ikaw pagatagaan sa Dios. Once ang Dios mo'y mohatag nimo, ingon pa niya, good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. Kung mohatag ka, balusan ka sa Ginoo. Ug mangandam ka once ang Ginoo mo'y mobalos. Kay ingon pa niya, imo pa ni siyang huon sa atong termino. Kung nakay sudlanan, imong huon, imong iduso pag maayo, huon, iduso. Ingon pa gini, running over, mag-awas-awas ang pagbalos sa Ginoo sa imong kinabuhi. Isa ni ka conditional nga promise nga kung imo ning buhaton sa imong kinabuhi, pamatud-an gyud sa Dios nga faithful siya sa mga saad. Pero kung nagduha-duha ka ni higala igsuon, lisod gyud ang paghatag. Ang atong kanabang lifestyle sa paghatag para sa Ginoo mo ni perfect nga mo determine sa atong level sa atong faith diha sa mga saad. Yes, isa na sa basihanan sa Ginoo. Malakay chapter 3 verse 10, isa sa mga saad sa Ginoo. Ingon niya, gibasa ning Brother James kay ganiya, bring all the tithes into the storehouse. Ang storehouse din ni nag-refer ni sa temple.
Naka-base ni sa culture, tradition, sa setting sa Old Testament. Ang ilang place of worship nasa temple. Ang mga nagdumala, ang nag-serve sa temple, mao ni sila ang mga priest ug mga high priest. Ang mga priest gikan ni sa tribe ni Levi, nga gitawag og mga Levites. Ang tribe ni Levi, wala sila tagaig portion sa yuta sa Canaan. Kay gi-preserve ang ilahang tribo para mangalaga diha sa templo. So wala sila tuguti sa Dios nga manginabuhi. And then muna ingon siya, bring all the tithes into the storehouse that there may be food in my house. Gitawag din ni sa Ginoo ang iyang templo ug iyahang balay. Now ingon din niya, and try me now in this. Ingon ng Dios, tistingi ko niini. Abi nimo isa sa mga saad sa Ginoo nga giduha-duhaan gigmay sa tao ang paghatag para niya. Isa ni sa mga saad sa Ginoo nga kasagaran nato ni ma-violate o maduha-duhaan. Munang gusto sa Ginoo pa matud-an nga faithful says ang mga saad, muna ingon sa, okay, testingi ko. Testingi ko paghimo nining mga butanga. Ingon din siya, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be room enough to receive it. Testingi ko, kung imo ning buhaton, dili ba nako ablihan ang panganod sa langit ug ibubo ang panalangin nga wala na kay kabutangan pa niini. Of course, dili ni literal, pero makita na to dinhi ang point sa Dios nga iyang gihagit ang iyang katawhan. Kay atong kasing-kasing hunahuna na puno sa pagduha-duha sa saad sa Dios nga siya mo panalangin beyond pa sa imong imagination o expectation. Ug di niya gusto nga magbuka sang bakakon nga Dios sa mga saad. So ingon siya, okay, testingi ko. Dili ba wa na kay kasudlan unya sa akong pagpanalangin para nimo? Ug kung nagduha-duha kanini nga saad, lisod kay ni buhaton sa imong kinabuhi. 2 Corinthians 9:6 dini nga bahin NLT akong gamiton nga verse, ganahan ko sa translation dinhi. Remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop, but the one who plants generously will get a generous crop. Dini nga bahin ang giving gi-compare dinhi ni Apostle Paul sa usa ka pagtanom. Kumuhatag daw ka para sa Ginoo sama ni sa pagtanom. And sa principle of sowing and reaping, mas daghan ang imong harvest kaysa imong gitanom. Usa ka liso nga mangga mo harvest kag gatusan ka bunga sa mga mangga. And sa principle sa sowing and reaping, once mo tanom ka, dili dinhi ugma bubunga. Pasabot ka kung mo tanom ka diha sa Ginoo, naagid kay hulaton someday. Yes. Tanang klasing paghatag, pwede ka mohatag sa mga orphans, street children, sa mga pobre, sa mga biktima, sa mga kalamidad, sa mga kaigsuunan sa pagtuo, diha sa buluhaton sa Ginoo, tanang klaseng giving as long as sakto imong intention sa kasing-kasing, naagid kay hulaton gikan sa Ginoo. Ug dinhi nga bahin, naa nimo ang choice. Usa ni ka kondisyon sa Ginoo. O kung nagduha-duha ka nini nga saad, usa ni kadako nga insulto sa nagsaad. Kapila na ni gibalik-balik sa Ginoo, gawas pa niya na ang imong mga paghatag para sa Ginoo na ani mga eternal nga mga value. Ingon ni Christ, Matthew 6:19-20, do not lay up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal. 20. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where the thieves do not break in and steal. One way nga maka-earn ka og treasures sa langit, pinaagi sa imong gitanom dinhi sa yuta. Usbo nako, asa imong bahandi ni adto, tua didto imong kasing-kasing. Ug kung asang imong kasing-kasing, naa didto ang imong gituuhan. Number 3, God uses money to test our love for Him. Ang Ginoo nagamit sa kwarta para testingan ang atong gugma para niya.
Ingon pas mga katigulangan, sa kaniadtong panahon daw, once mangulitaw daw sila sa mga dalaga, no? Mga daga, mga kung lula pa inon daga. Para lang daw sugton sila o pamatud-an nila ilang gugma sa usa ka babay. Ilan nindad-an og tunga sa sakong kamuti, tunga sa sakong kamuting kahoy, katawa mas nanay baby, mura mo nakarelate si nanay. Uban pa gani, bughaan kag sugnod, di ba? Di ka magduha-duha daw. Muhatag sa imong time, sa imong kusog. Uban magbitbit og usa ka kalabitang bagong tuba nga saging. Tanan kung usay ilang pwede ihatag, pamatud-an ng nila ilang gugma sa ilang sa usa ka binuhat lagi daw ni bathala nga nakapapitik silang kasing-kasing. Sa una bitaw panahon, si Kati tubliron ra may katapat nini. Oh, tubliron ra na siya. Tagag tubliron wa siya kabaw. Sa una magud nagatudlo, nagatutor ko guitar. Ako mga estudyante nga mga bata nagahatag na kog tubliron. Ako tong taga tigumon ihatag pud nako niya. Iwa sa kabalo nga hinatag ra pud to. Halipay ga sa nangga kay kuan nida. Wa po ko nagsaba nga hinatag to. Ako po paaron ino po ko nga mahala ra ba nang nakaibalo sa nga puro ra to dito hinatag. Wala hina minjo nami. Giunsa niyo pag-prove ang imong gugma para sa Dios? Abi nimo ang giving is a form of love in action. Ang paghatag nimo para sa Ginoo, hulagway pamatuod ni sa imong gugma para niya. Love is all about giving. Ingon ang Bible, for God so loved the world. As a result, that He gave His only begotten Son. So, love is all about giving. Walang ni nag-focus sa kwarta, pwede ka muhatag sa imong time, sa imong kusog, everything. Tanan, kung nahigugma ka sa Dios, kaya nimo ihatag ang tanan para niya. Abi nimo ang generosity, ang pagkamanggihatagon, mo ni solusyon sa pagka-materialistic sa tao. Kinsa dinhi ang materialistic? Katubang pirmi lang mag-shopping, materialism, palit diri, palit didto, bisag dili kinahanglan, palit diri, kay nasa silingan, palit na pod. Materialism is all about getting. Ako ni, dungagi ko, ako ni. Generosity is all about giving. And therefore, ang pinakasolusyon sa pagka-materialistic, ang imong pag-anad sa imong kaglingon sa paghatag. Gikan si Kristo na banhaw, isa sa gibalikan ni Christ si Peter. And si Peter, kanasayod ta nga human niya gidinay itong Ginoo 3 times, nibalik siya sa pagpanagat. In other term, ni backslide si Peter. Pag backslide ni Peter, timingan nga nanagat sila, nibalik si Christ. Gitawag niya si Peter, Peter itaktak dito sa unahan. Kabalo ta sa storya, gitaktak nila, nakakuha sila daghan king ng mga isda. Ni adto sila sa baybayon og didto sila nagsugba og namahaw sila sa sayong kabuntagon uban ni Kristo gikan sa pagkabanhaw. Nining tungura dunay tulo ka question ang Ginoo kang Pedro nga moy tulupod ka pangutana karon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Gikuptan ni Christ ang isda. Gani naman dinhi sa John 21 ako nan basahon. John 21:15 to 17. So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than this? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Feed my lambs. 16, he said to him again a second time, Simon, son of Jonah, do you love me? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Tend my sheep. 17, he said to him the third time, Simon, son of Jonah, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, Do you love me? And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said to him, Feed my sheep. So gikuptan ni Christ ang isda nini nga higayon. Abi nimo ang isda nag-refer
sa panginabuhi ni Peter. Nag-mention o nag-refer sa yahang bahandi. Ingon ni Christ, Pedro, gihigugma ba ko nimo, labaw pa nining imuhang panginabuhi, labaw pa si mong bahandi. Ingon si Pedro, yes Lord, gihigugma ti ka. Pero nganong niabot og katulo ang pangutana ni Christ? First, tanaw na to ang background sa love sa Greek. Sa Grego, na tulo ka meaning ang love. Ang eros love, nag-refer sa sexual nga love. Ang philia love, nag-refer sa friendly or brotherly nga love. O ang agape mo ni siya ang kanabang sacrificial o unconditional nga klase sa gugma. Ang first two questions ni Christ kang Peter, agape ang ipasabot ni Christ. Pedro, gihigugma ba ko nimo? Ang kanang imong gugma para nako usaba na ka gugma nga anda mo sakripisyo ug unconditional. O basin mas nahigugma pa ka sa imuhang salapi. Ang tubag ni Pedro usa ka philia nga love. Ingon sa yes Lord, gihigugma ti ka as a friend. The second time, gihigugma ti ka as a brother. Ug sa ikatulong pangutana ni Christ, giubos ni Kristo ang maong question. Ningon si Christ, okay, Peter, brotherly raman gid imong love nako. Gihigugma ba ko nimo? Third time, as your brother. Di na agape ang question ni Christ, gihilya na ni Christ ang iyang question. Og this time nihilak na si Peter. Dinhi na realize ni Pedro nga gusto de sa Ginoo og tinuod og dako gyud nga klase sa gugma. Na-realize ni Peter nga sa tanang gibuhat ni Christ ang kinabuhi, tanang pagpasaylo, pag-extend sa pasensya, gihatag na ni Christ ang kinabuhi sa cross, tanang favor, kaluoy o gugma sa Dios para niya. Na-realize ni Peter ngin ato kagamay ang iyahang pagtuo nga gipakita sa Ginoo. And this time, the same questions ka kung i-question si mong kinabuhi. Ang imo bang bahandi mo'y hinungdan nga niubos ang imong paghigugma sa Dios? Kinsabay bililhon si mong kuglingon? Ang Dios ba o ang imuhang bahandi? Higalay igsuon, kinahanglan ka mohimog desisyon. Dili nimo pwede dunganon paghigugma ang imong bahandi ug ang Dios. The best way nga imong pamatud-an nga nahigugma gyud ka sa Dios, pinaagi sa mga butang nga imong gibiyaan para niya. Ingon si Christ, biyai na Pedro, balik sa kong karnero. Kaya kung may someone or something nga nahimong labaw pa sa Diyos sa imong kasing-kasing, naa diha ang imong kinabuhi ug siya nay nahimo nimong gamay nga Dios. Ingon ni Christ, biyai na. Kung tinuod kang nahigugman nako, biyai na ug balik sa tinuod nga pagpangalagad nako. Kay once dili ang Dios mo'y pinaka number one ug sentro sa imong kinabuhi, wala nimo na himo ang pinaka the best nga pag-serve para niya. Asa nga aspeto ang Ginoo nagkulang sa imong kinabuhi? Nganong lisod man ang paghatag sa imong kinabuhi para niya? Asa nga aspeto sa imong kinabuhi na himong unfaithful or namakak ang Dios? Nganong nagduha-duha man kasi ang mga saad? Asa nga bahin nakulangan kasi ang gibuhat? Kulang ba ang gibayad ni Kristo Jesus sa cross pag-prove siyang gugma para nimo? Nganong dili man nato siya ma-serve as our only master sa tong kinabuhi? Kung naay something ebidensya nga imong ma-prove nga nagkulang ang Ginoo sa imong kinabuhi, pwede ka mo padayon sa imuhang katarungan. Pero since ang Bible nag-ingon nga sukad, sobra kaayo ang gihatag sa Dios para nimo, walay bisan gamay nga rason nga dili siya nimo sa higugmaon sa imuhang kinabuhi. Usbo nako, dili siya interesado sa imuhang kwarta.
Pero kay asa pa dong imong kwarta, naa diha ang imong kasing-kasing. O kung asa imong kasing-kasing, naa diha ang imong master, naa diha ang imong pagtuo, o naa diha ang imuhang gugma. Higala igsuon, dili deserving ang Dios ni ini nga klase sa pagpangalakan. Amen. Deserving siya tagaan, kulang pa bisan ng imong kinabuhi ihatag sa iyang tubangan. Dili na to kaya bayaran, paliton ang iyang grasya, ug ang pinaka-the best na to nga mabuhat nini ang pagpangalagad niya uban ang atong pinakamaayo diha sa iyang atubangan. Amen. Magampo ta sa katapusan. Ginoo, nagpasalamat mi sa imong grasya kanunay kanamo. Bisan Lord sa iyong pangapagpahimangno kanamo Ginoo na puno kini gihapon sa gugma. Dunay paghapuhap Lord sa mong kasing-kasing ug kung usahay Ginoo, sakit man ang imong mensahe pero Lord para ni sa among kaayuhan. Tudloi mi Ginoo nga dili mi maulipon sa bahandi. Nga sa gihapon magpabilin kang hari sa among kasing-kasing. Nga walay laing bakante unta Ginoo dinhi sa among kinabuhi ug sa among kasing-kasing, tanan unta Lord na occupy sa imong gugma. Ug hangtod Ginoo sa iyong pagbalik maabtan unta mi nimo Lord nga faithful ug nangalagad gyud diha sa imong trono. Ginoo, kaluy iya mong kasing-kasing. Ayaw itugot nga ang kawan-on makapasibog namo sa pagpangalagad. Ayaw itugot Ginoo ang pagkaabunda mo makapalayo namo sa imong tawag. Itugot Ginoo nga do na mi kasing-kasing nga magpabilin lamang Ginoo nga faithful hangtod sa iyong pagbalik. Tugot Lord pasaylo amis mga sala. Kining tanan among ginasalig tungod sa ngalan lamang ni Jesus. Amen ug amen.